Di kayo mo, walk mo dito sa goat. Ayaw, ya, kay madlock si Inday. Ayaw, ya. Suko na siya kayo sa good ni good. Wala man ni kabutan man. Madlock si Inday na yung bike ron. Mulayo man. Balik ko ba siya dahil? Ano, tuyo ka dyan na. Tuyo ka na, tuyo. Hindi ko check out. Lingkod. Ron. Oy, kuya, dirty na. Abog. February 27, 2012. Bye! Bye! Nanggut siya nanay. Nadlock siya muhi. Sige lang, di mo kabuyan yung tata. Di mo mulayo sa tatay, sugaton man ka. Nadlock siya, gaping otak. Ika, pupungan kayo. Para kapalo na tao. Ayaw kayo muwak si Inday. Hindi lagi siya mamuhi. Ganyan karating ka may ginakaptan. Kuya, iro, gatas ko na. Uwak si Inday. Nakuratan ni Kuya. Opa, alinday. Alikwa, alio. Alikwa, alilali. Alilangga, oo, alio, alili. Alikwa, alili. Alikwa, Yay! Abot na mi! Abot na! abot namin. Abot na, Day.